Unya, kuha na tag tubig mga idol. Ingon pa nila baya ang pirmiro ko ng bubo, mao ko no ang tugnaw. Sa pirmirong bubo lang ko tugnaw. Sa tumhimon mga idol, ang pirmirong bubo ato isang likayat. Yo, what's up kanyong tanan mga idol? Kumusta naman kanan diha? Og maayong adlaw kaninyo. Karon ni nag-uwan-uwan medyo tingtugnaw, so lisod jud kayo ang pagkaligo mga idol kay tugnaw kayo. So karon ni ay na ako i-share kanyo nga sekretong technique aron nga mahibaw pud mo unsa nga maayong style nga maligo mo aron nga dili mo matugnawan. Una mga idol, kinahanglan na amoy kabo, syempre gamit pag bubo sa tubig. Panuha mga idol, kinahanglan na amoy balde. Sa tubig. Naamoy shampoo ug naamoy sabon. Ug labaw sa tanan idol, naamoy kaputi. Kinahanglan kay ninyo idol aron nga dili gid mo matugnawan ug maligo mo. So karon mga idol, magbumba na tag tubig para masudlan na niya ato ang balde ug tubig pangkaligo nato. So karon mga idol, ni ana atong tubig ready na pangkaligo nato. Unya kinahanglan sa atong ipakita ganina, doon na tay kaputi. So gamit kayo na ito mga idol sa pagkaligo na ito, no? Aron dili kita kabatsyag og tugnaw. So dira. So atong himuon natin kaputi mga idol at ni isulot. Unya, kuha na tag tubig mga idol. Ingon pa nila baya ang pirmiro ko ng bubo, mao ko no ang tugnaw. Sa pirmirong bubo lang ko tugnaw. Sa tumhimon mga idol, ang pirmirong bubo ato isang likayat. So at maigo sa pirmirong bubo mga idol, sumawa ng tugnaw nato ni. So baligo na ta. Okay. So, dira itong sabon mga idol. Matapon na ta. Okay. Humanatag panapon mga idol. Sunod ani shampoo. Dira ito shampoo. Nya. Banlaw na ta. So, mga to mga idol, muna tayo kaligo. Huh? Takaso na to ang isulot nga kaputi. So, diba? So, wag kita kabatsyag og tugnaw mga idol. So, manghinaot ko nga namoy nakatunan karon sa atong i-share nga video. Ug sa mga nalingaw diha, please share and like and follow and subscribe. Thank you very much.